Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video.
Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagmati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Herbohines Magarayo, mga panghinaot nga nakapagpahaluna na kamustag sa tagsa niyo ka mga lingkuranan. Uban usab sa inyo mga tagsa-tagsa ka mga radio seats. Karon sa ingon niya na may inyong magamit hingga karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga atong pagatun-an karon. Mga kamatuoran nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mapagabasahon kana dili ron sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati dinhi sa Power Radio, kabusis Power Radio magsugod kita sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. Og hook up kita karon sa Kidapawan o mabati usab kita diha sa Kidapawan o sa tanan nga mga nagsunod sa Ronda FM Kidapawan. Ginapangumusta nato ang tanan ng mga kaigsuonan nga nagsuporta usab sa programa o bag-ong programa nato diya sa o diri sa Kidapawan. Sa tanan nga maabot sa maong istasyonan sa Ronda FM diri sa Kidapawan o asa mang parte sa Cotabato ug ingon man sa Davao Bukidnon, ginapangumusta nato ang tanan. O sa mga bag-o pa nakasunod karon o nakapaminaw sa atong programa. O diha dapit sa Balingasag mabati usab ang atong programa, magsugod ka na sa alas 8 lungtad hangtod sa alas 9 sa gabion, mga langit ng lamdag sa kinabuhi og sa Radyo Ultra mabati usab magsugod sa alas 10 lungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. Og sa Teleradyo RPN mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi, magsugod ka na sa alas 12 hapon mulungtad sa udtong lungtad hangtod sa alas 1 sa kahaponon. O kini usab nga programa mabati sa 27 ka mga radio station sa Mindanao o sa Luzon, diri sa Visayas. O nining higyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Mga higala, kumusta? Kini ang alagad sa kanginan, Brother Richard Impidad. Ang makikuban sa kataknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran nga may makahatod kanato ngadto sa kaluwasan ug magpaila pa mo pang mga ministro. Kamusta sab kaninyo mga kaigalano kaigsuunan kini usab inyong alagad sa kahanginan, Brother Robert Jan Maturan ni Piedad, nga mausab nga makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon ug paghatod kaninyo sa kamatuoran ug magpaila pang ubang ministro. Kamusta usab kaninyo mga kaigalano kaigsuunan kani sa inyong alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera, mo sa magiguban kaninyo nining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon og paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalano kaigsuunan kini sab si Brother Romira Macamos katubayayong sab karon sa paghatod sa kamatuoran aron makapadangat kanato para sa kaluwasan ug karon magpaila pa ang usapa ka ministro. Kumusta kaninyo mga igala kung magigsunan kinyong alagad sa kangina Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga musa nga makiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Nini karong higayon na mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagatun-an ang kabahin may tungod sa tulo ka dagkong panahon nga atong gisugdan atong miaging Domingo. Ngano nga kini mo'y atong gitun-an tungod kay alang sa bag-o pa karon nakasunod sa atong programa dinhi dapit sa Kidapawan ug ingon man sa Cotabato o dapit sa parte sa Davao o sa Bukidnon o sa Jinsan nga makabati nining programa ilang mahibaluan o ila pod nga mahibawan ngano nga ang pagtulon ang PBC mang stand na sa pagpangalagan sa Espiritu Santo ug ngano man nga sa among doktrina do na may gitawag og tulo ka hugna o tulo ka panahon nga pagpangalagad. Ug kana ba mapruibahan sa Biblia? Mapruibahan. Ngani ang unang nagkwenta nga sa wala pang panahon sa atong Ginoong Kristo ang unang ang katong panahon samahan gitawag to nila og unang panahon din wala pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo. Kinsay nagpahayag? Usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo walay lain mao si apostol nga si Pablo. Pero ato man na karon nga iplastar sa nini karong higayuna ay base sa balaod sa misyon nga gipakanaog ni Master alang sa mga misyonaryo ug sa mga misyonarya naa diha nga ang among pagtuo isandig yun o diha sa mga nakasulat sa Biblia sa
balaod sa misyon, mga balaod sa misyon sa pahina 14 numero 9 nga balaod ang sandiganan sa pagtuo ang itudlo ni Master diri kanamo mao ang Biblia. Busa kung kami maoy magpahayag among gibasi sa balaang kasulatan. Sama pananglitan kung nagdoktrina kami nga dunay tulo ka dagkong panahon ug ang tulo ka dagkong panahon naa kana sa panahon unang-una sa panahon sa Amahan, panahon sa Anak ikaduha ug ang ikatulo panahon sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo ug ang Anak ug ang Amahan nabasa na sa Biblia sa prueba ni Anak Brad Richard. Nakakana nato mabasa Brad Macarayo sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 19. Ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Busa panlako kamo og himuan ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa tulo ang nabasa, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gumikan kay naaman ta sa pagsusi o sa pagpamatuod nga doon na ba'y panahon sa Amahan o panahon sa Anak o panahon sa Espiritu Santo. Sa Biblia naman, Brad Israel, kinsa ba ang pangalan sa Amahan? Ang pangalan sa Amahan, Brad Macarayo, matod pa ni Propeta Isaias, mao si Yuba. Niya itong mabasa diris nakasulat sa Isaias Kapitulo 64, versikulo 8 gingon. Apan karon o Yuba, ikaw maong among amahan, kami yuta nga kulunon, ug ikaw mao ang among magkukulon. Ug kaming tanan, binuhat man sa imong kamot. Sa atong nabasa, Brad Macarayo, ang amahan, matod ni Propeta Isaias, mao si Yuba. Busa, ang ngalan sa Amahan ni Jehovah. Nganong nakapahayag o nakasulti si Isaias niya na nga ang pangalan sa Amahan ni Jehovah. Tungod kay siya mismo ang Amahan, mo'y nagpaila nga kanang Jehovah, iya ang ngalan, unsay prueba ni Ana, Brad Romy. Ang prueba niya na Brad Macarayo atong pagbasahon din siya nakasulat sa Isaiah sa iyong kapitulo 42 versikulo 8. Ako mao si Jehovah kini mao ang akong ngalan ug ang akong himaya dili na ako igahatag sa uban ni ang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Oh, may ngalan na ang Amahan. Ang ngalan sa Amahan ni Jehovah. May titulo ba ang Amahan nga maong atong Ginoong Jehovah, Brad Lloyd? Ana gyud Brad Macarayo ug ang iyang titulo mao ang bato. Ani ang prueba sa nakasulat sa Salmo Kapitulo 18 versikulo 2. Iyon ka sa pagpahayag. Si Jehovah mao ang akong bato ug ang akong kuta ug ang akong manduluwas. Dios ko, akong bato nga kanimo mudangop ako. Taming ko ug ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hatas nga tore. So klaro sa itong ibasa Brad Macarayo nga ang titulo ni Jehovah bato. Busa, ang titulo sa Amahan nga mao si Jehovah, ang iyang titulo bato. Adtuan naman pud nato ang Anak. May pangalan ba o may ngalan ba ang Anak, Brad Jan? Aduna gyud Brad Macarayo ug ang prueba niya nato ra basahon diri sa mga taga Roma kapitulo 1 bersikulo 4. Ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. Si Hesus Kristo nga atong Ginoo. Tin-aw gyud Brad Macarayo nga pangalan sa anak Hesus Kristo. Busa, Hesus Kristo di ay ang ngalan sa Anak. Karon, susiyon ta sa Biblia, Brad Richard. Ay sa balaang kasulatan ng atong Ginoong Jehovah ang iyang titulo bato og ang Jehovah naman mao ang Amahan og ang ngalan sa Anak Hesus Kristo. May titulo ba ang Anak nga maong atong Ginoong Kristo, Brad Richard? Naagid Brad Macarayo. Mabasa niya sa taga-Epeso Kapitulo 2 versikulo 20. Ginaingon sa pagpahayag. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles o ang mga propeta nga niini si Hesus Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa, ang atong Ginoong Kristo ang iyang titulo bato sa pamag-ang. O duha na. Unang-una ang Amahan iyang ngalan Jehovah ang iyang titulo bato. Ikaduha naman gisusita ang Anak kanang gisgutan sa atong Ginoong Kristo. Diya sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19. Matinaw sa nabasa nato sa Biblia nga ang ngalan naman sa Anak, Hesus Kristo. O ang iyang titulo, bato sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Adtuan naman nato, balikan nato ang gisulti nga gibasa ni Brother Richard kaganiha sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 19 nga gisulti sa atong Hesus Kristo.
busa panglakaw kamo ug himuan ninyo mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan nga mao si Jehova yang titulo bato ug sa ngalan sa Anak nga ang iyang ngalan Hesukristo ug ang titulo bato sa pamag-ang ug sa ngalan sa Espiritu Santo. Dunay tutulo nga gisgutan ang atong Ginoo Hesukristo. Karon adtuan ta sa Biblia, Brad Rumi. Gawa sa ngalan nga Jehova, gawa sa ngalan nga Hesukristo. Gawa sa bato nga mao si Jehova. Gawa sa bato nga sa pamag-ang nga mong atong Ginoo Hesukristo, nga mong anak. May lain pa bang bato nga gisgutan sa Biblia? Ug may lain pa bang pangalan ang gisgutan sa Biblia, Brad Rome? Napabay laing ngalan o wala na? Aduna gyud Brad Makarayo, adunay bag-ong ngalan, ug adunay bato nga puti nga mao kana ang titulo. Ato lang pagbasahon ang prueba karon dinhi sa nakasulat sa pinadayag. Sayang kapitulo 2, bersikulo 17. Ang adunay dulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia ang magamadaugon paghatagan ko sa mana nga tinaguan o paghatagan ko siyag usa ka gamayng bato nga puti nga kinulitan sa usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga mao'y magadawat niini. Oh. Doon na itutulo. Sa Mateo 28:19, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Si Jehova bato, si Hesukristo nga mong anak, batos pamag-ang, duha na. Doon na may batong puti. Musugot ug sa dili. Para ka namo nga mga ministro sa PBCM. Amo nang katungod. Tungod kay ang matag baruganan, doon na tay kagawasan. Gilatid ka na sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5. Gitagantag freedom of speech, gitagantag freedom of religion. Busa doon na tay libertad sa pagtuo o sa pagpadayag. Sa amo agi padayag nga sa among pagtuo kanang batong puti titulo kana sa Espiritu Santo o kanang bag-ong pangalan natuman sa ngalan sa amo magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Bahala naman og dili madawat sa uban. Pero daghan man sab ang nidawat. Gawas kanamo nga mga ministro sa PBCM nga walay ko kaulaw sa pagpadayag niini. Sa bisan asa nga radio station, sa bisan asa mang dapit din kami muadto. Din kami naa sa matang sa pagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo. Pagpangutan-on kami, alang ka na mo kinsay katumanan sa Espiritu Santo o kinsay katumanan sa bag-ong pangalan natuman sa ngalan sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Busa ingon ni ana, tulo ka matang, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo ang pangutana kinira. Kung nagdoktrina man mi nga dunay Amahan ug dunay Anak ug dunay Espiritu Santo, giingon man namo nga dunay tutulo, Amahan, Anak, Espiritu Santo o tulo kadagkong panahon, ang pangutana kinira ang atong susihon. Sa balaang kasulatan, mapamatundaan ba nga dunay paglitok sa apostoles nga among giingon kaganiha nga dunay unang panahon? Gisgutan nila ang ilang panahon, dinaa sila. Pero katong niaging panahon gitawag nilag unang panahon. Unsay prueba ni ana, Brad Israel? Niya atong basahon diri Brad Makarayo sa ang pulong sa Dios nga Biblia, atong basahon diri sa Hebrewanon kapitulo 1 bersikulo 1 lapos tangadto sa 2 giingon sa pagpahayag. Sa unang panahon, daghang higayon nga misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan. Pinaagi sa mga propeta ug sa nagkalain nga paagi. Apan niining ulahi nga adlaw, nagsulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan ug siya usab ang iyang gipili nga manag-iya sa tanan. Busa giingon nga sa ulahing adlaw, mao man tong panahon sa nga naana ang atong Ginoong Hesukristo. O giingon nga sa unang panahon ang Dios misulti sa atong mga ginikanan o katigulangan pinaagi sa mga propeta. Di ba naglitok? O sa unang panahon, kinsay nagsulti? Si Apostol Pablo. Gawa sa gibasa ni Brad Israel, Brad Lloyd, nga giingon nga katong wala pa sila ang mga apostoles ni ang atong Ginoong Kristo.
sa ilang pagpangalagad. Naglitok siya nga katong niagi sa unang panahon nga ang Dios misulti pinaagi sa baba sa mga propeta. Gawas sa ang pulong sa Dios na pa ba'y mabasa nga translation sa Biblia. Hana po yun, Brad Makarayo. Ang kaninga translation mo ang itawag nga ang buhing pulong. Sa mao nagyapon niya sitas, Brad Makarayo, sa Hebreohanon, Kapitulo 1, versikulo 1, lapos nga 2 sa 2. Niya atong unang panahon, ang Dios misulti sa nagkalain-laing paagi ngadto sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Sa hinahinay, iyang gipadayag kanila ang iyang mga laraw. Apan niini karong mga adlaw, nakisulti siya nga kanato pinaagi sa iyang anak kinsa maoy iyang gitudlo nga manununod sa tanang butang. Pinaagi kaniya natukod ang kalibutan lakip ang tanan nga anaa niini. Busa, munang giingon nga niadtong unang panahon o sa unang panahon. O, kisay unang nangwinta. Di ba ang si Apostol Pablo may una ng panahon nga iyang gilitok nga ang Dios misulti ngadto sa iya nga pinagis baba sa mga propeta unya sa karong panahon mao man to sa ilan ng panahon o sa ulahing panahon o nana ang ilang panahon gitawag karon nining karong panahona mo to sa ila panahon sa apostoles pero naapay naguna nga ang Dios misulti pinagi sa mga propeta ang pangutana ngano nga sa among pagsulti tulo ka hugna nga pagpangalagad kanang tulo ba ka panahon ang unang panahon ba sa pagpangalagad sa mga tao sa Dios nga gialagaran matuod nga Dios sa unang panahon kadtong mga propeta nga ang Dios nagsulti pinaagi kanila kanang mga propeta mauna ang mga alagad sa Dios sa unang panahon unsay prueba ni ana basahon ko sa nakasulat sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 36, versikulo 15-16, ang basahon nako ang maayong balita Biblia nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales o gipanag-usan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia, Katoliko o mga Protestante. Dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Kronikas 36, 15 o 16. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, nagsigig pahimangno kanila pinagi sa iyang mga alagad nga nahang nahingawa man siya sa iyang katawhan o sa iyang templo apan padayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios gitamay nila ang iyang mga pulong o gibagbugal-bugalan saman ang iyang mga propeta og dili na kini mapuypoy busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Tinaw sa atong gibasa, kinsa ang mga propeta, mga alagad sa Dios. Kinsa sila ang mga alagad sa Dios? Mga propeta. Kinsa sila? Mao katong mga katawhan nga Israel nga mga alagad sa Dios. Unsay prueba ni anak Brad Jan? Ang prueba niya na Brad Makarayo ato ang basahon diri sa Levitico Kapitulo 25 versikulo 55. Kaya lang kanako ang mga anak sa Israel mao ang mga alagad sila mao ang mga alagad ko nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto. Ako mao si Yuba nga inyong Ginoo. Tinaw sa atong gibasa sa Biblia nga ang Israel mao ang mga alagad sa Dios. Og sa ilang pagpangalagad gitawag sila og mga propeta. Mo nang giingon ni Pablo sa unang panahon sa pagpangalagad ba sa Israel sa mga propeta nga ang Dios nagsulti pinagi kanila. Unsay gigamit ni Pablo nga termino sa iyang pagsulti unang panahon. Naglitok siya sa Dios nga nagsulti pinaagi sa mga propeta. Ang mga propeta, mga alagad sa atong Ginoong Jehova, gitawag sila og mga propeta, sila mao ang mga katawhang Israel, diin gitawag og alagad sa amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova. Ang mga apostolis ba, ang mga alagad ni Jehova? Ang tubag, dili mga propeta nga sila nagsulti ang Dios pinagi kanila og sila mao ang Israel nga mga katawhan nga giingon ni Jehova nga mga alagad niya sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia.
Kinsa sila ang Israel nga mga alagad sa atong Ginoong Hiyuba. Mao kadtong mga katawhan nga ang Dios mismo nga si Hiyuba mao'y nagtukod kanila aron mahimong iyang katawhan ug nagpili og dapit aron mao'y ilang pagapuy-an. Unsay prueba ni ana? Ang basahon ta sa Biblia, Brad Israel. Niatong basahon diri Brad Makarayo sa nagitukod sa amahan ng iyang katawhan ug gitawag ang iyang katawhan nga Israel. Niatong basahon diri nakasulat sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama nato sa 24 gingon sa pagpahayag. Ug ako nagpili og dapit alang sa kong katawhan nga Israel ug magapahamutang kanila aron sila magapuyo silang kaugalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magsakit pa ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Ug sa 24 gingon, ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mamahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw yuba maong ang ilang Dios. Busa tinaw nga ang katawhang Israel si Hiyuba mao'y nagtukod ug ang Israel nahimong iyang katawhan ug si Hiyuba nga nagtukod kanila mao ang ilang Dios nga gialagaran ug ang mga alagad sa atong Ginoong Hiyuba gitawag mga propeta kung si Pablo mo'y pasultiyon sa unang panahon. Unang panahon nga pagpangalagad, kinsay nangalagad? Israel. Kinsa sila? Mga propeta. Kinsa ang mga katawan sa Dios? Kinsay tawag? Gitawag sila og Israel. Pero parang pagprueba sa Biblia, Brad Richard. Unsa ba ang opisyal nga ngalan sa mga alagad sa Dios sa unang panahon? Gitawag ba gyud sila og Israel, Brad Richard? Naagid mabasa nato Brad Makarayo. Sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Og si Elias mikuha sa napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob og kanila midangat ang pulong nga ni Hiyuba nga nagaingon. Ang Israel maoy imong ngalan. Busa tinaw sa ato nabasa nga nakasulat sa Biblia ang opisyal nga ngalan sa katawhan na gitukod sa Dios sa unang panahon mao ang Israel sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana ang prueba nga ang katawhang Israel sila ang unang nangalagad sa Dios sa unang panahon. Kinsa ang gialagaran nila? Ang amahan sa atong nabasa sa Biblia nga mao si Jehova. Kana ang prueba nga sa wala pa mi magkwenta karon nga ang amahan o ang anak o ang Espiritu Santo tagsa-tagsa ka panahon diin dunay mga alagad. Kinsay naglitok nga dunay mga dunay unang panahon si Apostol Pablo asa gitumbok didto sa mga propeta. Mga alagad sa atong Ginoong Hiyuba. Unsay tawag kanila sa opisyal nga ngalan? Israel. Giangko ni Hiyuba ang Israel ang katawan siya nagtukod, giingon niya iyang alagad. Motong unang panahon sa pagpangalagad sa mga tao. Kinsa sila nga mga tao nga nag-alagad sa matuod nga Dios, wala pa ta matao ana. Bisan pang lulo sa tong lulo, wala pa na tao ana. Wala pa gani makasapon ng atong ang mga unang nangalagad kanato nga mga apostolis, ang mga apostolis sa atong Ginoong Kristo wala pa nga tao ana. Doon na mga alagad ang Dios ang gialagaran dili atong Ginoong Kristo ang gialagaran maong amahan nga maong atong Ginoong Hiyuba ang titulo bato. Kana ang prueba, kana ang kamatuoran. Karon unsay gibuhat nila niyaw, tanaw na to. Unang panahon sa pagpangalagad kinsa? Si Hiyuba ang gialagaran. Kinsay alagad niya? Israel. Una po tong panahon sa pagmantala, diin ang gimantala, dili ang atong Ginoong Kristo. Dili pod ang Espiritu Santo ang gimantala ni adto sa unang panahon, mao ang atong Ginoong Hiyuba. Unsay prueba ni anak Brad Rumi? Ang prueba niya Brad Makarayo atong basahon din siya nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ilaws nato sa 4. Kay gamantala ko ang ngalan ni Hiyuba, pagkadakunin niyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat, hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga tulid,
Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong ug matulid. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw nga ang gibuhat sa Dios sa unang panahon, nagtukod siya sa iyang alagad, mga katawhan nga Israel, gitawag sila mga propeta. Nagmantala ang mga katawhang Israel sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Gimantala ang ngalan, kalakip na ang iyang titulo, bato. Okay, siya nagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Ang usa sa iyang mga alagad kinsa, si Moises, mao'y nagsulat sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. 5 kasulat sa daang tugon, gitawag na scholar sa Biblia, Pentateuch, the 5 book of Moses. Mauna siya ang nagsulat niya na. Nagmantala sa ngalan ni Jehova, kalakip sa pagbantala ang titulo nga bato. Ay, wala nila imantala ang ngalan sa atong Jesucristo ngano. Wala naman. Wala naman po sila kaabot sa panahon sa atong Jesucristo o sa mga apostoles. Ang ilang buluhaton sa pagmantala sa ngalan nga maoy gialagaran nila ug maoy nagtukod kanila nga mao ang atong Ginoong Jehova. Gimantala ang titulo bato. Umutong unang hugna sa pagpangalagad, unang hugna, unang panahon sa pagpangalagad, unang panahon sa pagwali, unang panahon sa pagmantala, din ang gimantala mong atong Ginoong Jehova. Motoy unang hugna sa panahon nga ang matuod nga Dios gialagaran. Ang nag-alaga dili mga apostoles, kundi mga katawhang Israel, mga propeta. Sila ang mga alagad sa amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova. Pero ang dakong pangutana mao, nganong nailusot ang panahon sa atong Ginoong Jehova o sa atong Ginoong Kristo? Ang among giingon ikaduhang panahon, kung ang mga apostoles mo'y pasultihon, karong panahon o ulahing panahon. Sa ilang panahon lugar, kay nag-una baya ang mga katawang Israel, unya sila dayon nga nangalagad sa atong Jesucristo. Kung sila ipasultihon, ang unang pagpangalagad sa mga propeta, unang higayon. Karon mo na to sa ilang panahon, mo to gibasa sa Hebreanon 1:1 hangtod bersikulo 2 ang pangutana. Nganong nailusot man ang panahon sa mga apostoles nga pagpangalaga, tungod kay ang atong Ginoong Jehova mismo maoy naghatag kinutuban sa buluhaton nga pagmantala sa ngalan sa iyang ngalan, aron ikapaila ang ngalan sa atong Ginoong Jehova ngadtos wala pa na sayon, pinaagi sa pagmantala o sa pagwali. Pero unsay gidangatan sa pagwali sa atong Ginoong Jehova? Gihatagag utlanan sa atong Ginoong Jehova. Si Jehova mismo mo'y nagsulti og nagtugon nga dili na pud ipatudlo ang iyang ngalan. Pero Brad Floyd, para nga mawala ang naa sa kaisipan ug naa sa unahuna sa mga nagsunod sa atong programa karon, nga wala pa nasayon sa atong doktrina. Kita ba lang ang nagsulti ni ana o mismo pa ang usa sa mga propeta sa atong Ginoong Jehova nga nagpadayag nga ang pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova o pagpaila sa ngalan sa atong Ginoong Jehova gikat off sa atong Ginoong Jehova o ang atong Ginoong Jehova mismo mooy nagdili niya na. Nabatay prueba wala. Ana gyud Brad Makarayo. Diri ato mabasa diri sa Jeremias kapitulo 31, bersikulo 31 ikama nato sa 34. Giingon kana sa pagpahayag. Ania karon ang adlaw maabot na. Nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Sa 34 giingon. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsuon. Sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova kay silang tanan managpakaila kanako. Gikan sa labing diyutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova. Kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili na gayud hinumduman ko ang ilang sala. Busa ang atong Ginoong Jehova nagbuhat og tugon nga dili na itudlo ang iyang ngalan sa bersikulo 34. Bag-ong tugon ang iyang gibuhat sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang pangutana kinira, kinsay nagbuot
nga ang pagmantala o pagtudlo sa ngalan sa atong Ginoong Jehova dili na maigpapadayon si Jehova mismo. Pugson manamo ang among kaugalingon, mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa dinhi sa Kidapawan, sa bisang asang parte nga maabot niining kakusgon sa teleradyo Ronda FM dili sa Kidapawan, sa Davao ka man o sa Jinsan, sa Bukidnon nga makabati niini o dinipod sa Power Radio sa Villanueva, makalantaw sa Facebook o sa YouTube. Pugson manamo ang among kaugalingon sa pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Dili mo tugot ang atong Ginoong Jehova ngano siya mismo mao'y nagsulti nga nagbuhat siya bagong tugon. Ang tugon nga iyang gibuhat dili sama sa tugon nga iyang gibuhat sa iyang katawhan nga Israel. Og sila matupas 34 dili na magtudlo. Si kinsa man mi nga magpadayon sa pagtudlo. Igo lamin nagtuman sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kana mao ang matuod. Ang gibasa ni Brad Lloyd ang gibasa niya King James Version. Basahon ko ang New World Translation. Sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 ilapos ko 34 gingon sa pagpahayag sa sitas nga ako nang gisitar. Tanawa mo abot ang mga adlaw, mao ang giingon ni Jehova. Og pagahimuon ko uban sa balay sa Israel o uban sa balay sa Huda ang usa ka bag-ong pakigsaan. Dili sama sa pakigsaan nga akong gihimo uban kanila sa ilang mga katigulangan sa adlaw sa akong paggunit sa kamot aron pagawason sila gikan sa yuta sa Ehipto nga ang maong pakigsaad na pagpakigsaad nako ilang gilapas bisan tuod ako mao ang tag-iya o mao ang bana nga tag-iya nila mao ang giingon ni Jehova. Kay mao kini ang pakigsaad nga akong pagahimon uban kanila sa balay sa Israel human niadto mga adlaw. Mao ang giingon ni Jehova, ibutang ko ang akong mga balaod sa sulod nila og isulat ko kini sa ilang kasing-kasing ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Ug sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa sa iyang isikata sa iyang kaugalingon ug ang matag-usa sa iyang igsuon nga mag-ingon. Ilhan ninyo si Jehova kay silang tanan makailaman kanako gikan sa labing ubos kanila bisan hangtod sa labing dako kanila. Mao ang giingon ni Jehova kay akong pasayloon ang ilang kasaypanan ug dili ko na hinumduman ko ang ilang sala. Tin-aw sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia nga nagbuhat siya tugon dili sama sa tugon nga iyang gibuhat uban sa balay sa Israel sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon kung tan-aw na to naasa nakasulat sa bersikulo 31 hangtod sa bersikulo 32 nga naa diha nga dunay gamay kaayo nga litra nga makita nato nga G ug lantawon po nato na mo footnote na diya ang Hebrewhanon kapitulo 10 kapitulo 8 bersikulo 10 tan-awon gyud nato unya aduna pay naapay makita po nato nga gamayng litra nga ay og kanang ay kun atong lantawon diha mugawas kana nas bersikulo 33 o sa 32 mugawas ang 8 bersikulo 6 nagpasabot mabasa po nimo ni didto sa Hebrewhanon 8:6 o 8:10 sa Hebrewhanon. Tanaw na to ha. Kinsay nagsulat sa Hebrewhanon? Si Apostol Pablo. Sa pagsulti ni Pablo, pagsubay ni ini, nga nagbuhat og bag-ong tugon si Jehova nga di na itudlo ang iyang ngalan. Giunsa niya pagsulti? Ningon siya, unang pakigsaad. Na tanaw na to ha. Og ang ilang panahon ikaduha. Naghisgot na sa unang pagigsaad og ikaduha. Atong tanaon. Nga basahon na to. Bisan pa ang mga eskular sa Biblia na sayod ana, gibutangan magayon nilang footnote diya, gibutangan o magagmay kay nga mga litra diya aron nga madali pagsusi o pagtuon o
nga masabtan sa mga magbasa sa Biblia. Nya atong tan-awon ang Hebrewhanon kapitulo 8 bersikulo 6 hangtod sa bersikulo ang atong pagabasahon sa bersikulo 13 gingon, apan karon si Jesus nakabaton og mas hamili nga publikong pag-alagad, mao nga siya usab ang tigpataliwala sa usa ka sa usa ka katugbang nga mas maayong pagigsaad nga gitukod sa legal nga paagi sa mas maayong mga saad. Kay kun kadtong unang pakigsaad o nana sa bersikulo 7, walay ikasaway, wala na unta pangitaig luna ang ikaduha. Sa gisulti, kung katong unang pakigsaad walay ikasaway, wala na unta pangitaig luna ang ikaduha. O may una ug may ikaduha. Tan-awon tag unsay sulod niadtong unang pakigsaad nga mo to hinungdan nga duna poy gihapaghatag og luna sa ikaduha kay siya nakakaplag og sayop sa katawhan sa dihang siya nag-ingon. Tan-awa mo abot ang mga adlaw nag-ingon si Jehova og pagahimuon ko uban sa balay sa Israel og uban sa balay sa Huda ang usa ka bag-ong pakigsaad. Mao man ang naas bersikulo 31. Giingon dayon sa sulti sa nakasulat sa Biblia, padayonon ta pagbasa. Dili sumala sa pakigsaad nga akong gihimo uban sa ilang mga katigulangan sa adlaw nga sa akong paggunit ka sa ilang kamot aron pagawason sila gikan sa yuta sa Ehipto. Kay sila wala magpabilin sa akong pakigsaad. Mao nga ako mahimihunong sa pag-atiman kanila. Nag-ingon si Jehova, kay kini maong pakigsaad nga akong pagahimuon sa balay sa Israel human ni adto mga adlaw. Nag-ingon si Jehova, ibutang ko ang akong mga balaod diya sa ilang hunahuna og isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing og ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. Og sila dili nagayod magtudlo o mao man nas 34 ang matag-usa sa iyang isig ka lungsuranon ug ang matag-usa sa iyang igsuon nga mag-ingon ila si Jehova kay silang tanan makailaman kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing dako kanila kay ako magamaluluyon man sa ilang dili mataro nga mga buhat ug dili ko na gayod hinumduman pa ang ilang mga sala. Sa iyang pag-ingon ug usa ka bag-ong pakigsaad iyang gihimo nga ang una nga karaana karon kanang gihimong karaana ug nagkatigulang na hapit ng mahanaw. Sa ato pa nga dunay giingon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia nga ang kanang naa diya sa bersikulo 12 nga giingon og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo na ay og duna poy J nga gagmay nga litra. Kung basahon na mo gawas ang Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 nagpasabot nga didto ni gikuha sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hangtod bersikulo 34 kinsay unang nagamit sa Jeremias aron sa pagpamatuod ngano nga sa ilang pagmantala ang mugawa sa baba ni Apostol Pablo. Sa ilang pagmantala, dili na mao ang atong Ginoong Jehova nga pangalan. Ang iyang pag-ingon, katong unang pakigsaad, ug ang ikaduha, naa sa ilaha. Mao nang pakigsaad. Naglitok siyag una, naglitok siyag ikaduha. O simpre, kay naa sila sa ikaduha nga pagpangalagad. Amahan, nga mo si Jehova, naghimog tugon ni tudlo iyang ngalan, giingon ni Pablo katong tugon na unang pakigsaad. Gitagaag kinutuban para nga mugawas ang ikaduha. Asa ng ikaduha? Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Munang sa amoa nga pagtudlo ni Master kanamo kadtong pagpangalagad sa mga apostoles mautong ikaduhang hugna nga panahon. Ikaduhang panahon ba nga pagpangalagad sa mga tao nga gialagaran matuod nga Dios og ang gialagaran mao ang atong Ginoong Kristo. Og pag-abot naman sa atong Ginoong Kristo, human nga ang atong Ginoong Jehova nagtubuhat og tugon nga dinay tudlo ang iyang ngalan,
Nito nga ang atong Ginoo Kristo sa kalibutan, pagtunga sa atong Ginoo Kristo, nagtukod siya og iyang katawhan na sab. Ug kung say gitukod sa atong Ginoo Kristo, walay lain mao ang iglesia. Unsay prueba ni ana? Basahon ta sa Biblia brad diyan. Ang prueba niya na Brad Makarayo, ato rang basahon diri sa Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18. Ug sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro. Ug sa ibabaw niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon. Dili gayod makabuntog kaniya. O, tanawa, pag abot sa atong Ginoo Kristo, nagtukod sa iglesia. O, tanawa, si Jehova nagtukod og katawhan niya. Aron nga mahimong iyang alagad, kinsa sila? Israel. Pag abot ni Kristo, nagtukod na po siya. Doon na gitukod niya. Unsa na po gitukod? Iglesia. Unsa na si Kristo sa iglesia ang gitukod niya? Siya ang ulo, og ang iglesia nga iyang gitukod, gitawag og lawas. May prueba ba kita ni anak, Brother Richard? Oh, naa Brad Makarayo. Litra por litra mabasa nato sa taga Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 18, ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Siya mao ang ulo sa lawas, nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan sa panganay na gikan sa mga nangamatay aron diha sa tanang mga butang siya magapahimog kinalabuan sa tanan. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang atong Ginoong Hesukristo, ulo sa lawas nga maong iglesia. Na ang iglesia maong gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kinsa ka ng iglesia o unsang iglesia? Ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, mao kana ang mga tao ang gipasabot. Sa unang Korinto 12:27, kamo maong lawas ni Kristo matag usa kaninyo bahin niini. Og sa English pagabasahon, gitawag usab kana og mga membro sa atong Ginoo Kristo. Giingon kana, now ye are the body of Christ and members in particular. Tinaw sa gibasa sa Holy Bible, sa atong gibasa sa English na gitinaw nga ang mga tao nga mao tong gitukod sa atong Ginoo Kristo gitawag og iglesia, mga membro sa atong Ginoo Kristo. Sa opisyal nga ngalan gitawag og iglesia ni Kristo. Sa Roma 16:16. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pila na kamatang ang gitukod? Di ba duha na? Gitukod sa amahan nga maong Israel. Gitukod sa atong Ginoo Kristo nga mao ang iglesia. Ang atong Ginoo Kristo mismo ang atong Ginoo Kristo mao'y nagtukod sa iglesia nga gitawag iglesia ni Kristo nga atong nabasa nga naa sa Biblia. Kana mo'y atong nabasa sa balaang kasulatan. Karon, duha na ang gitukod. Israel, gitagaan lang kinutuban ng ilang pagmantala o pagpaila sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Nanapoy laing gitukod, iglesia sa atong gibasa sa Biblia. Karon, unsay gihimo na sa mga iglesia sa atong Ginoo Kristo? Ang gihimo niya o nila gimantala ang ngalan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Pero sa ilang pagmantala, gipadayag ni Pablo, dili sila magwali o dili balita sa atong Ginoo Kristo. Buti pasabot, wala sila magwali sa balita sa Espiritu Santo. Dili po sila magwali sa ngalan sa atong Ginoong Jehova. Ngano? Iya mangganing giexplikar ang gitugon ni Jehova, gibasa man ganing Jeremias, iya mangganing gisubay ang nakasulat sa Jeremias nga ang sulod nagtugon si Jehova di na itudlo ang iyang ngalan. Sa ato pa, kung sila'y muwali, dunas kung pangutanon sila, nganong wala man mo nagwali sa atong Ginoong Jehova. Nga maumanay gimantala sa Israel. Moingon dayon si Pablo, ay nagbuhat magugtugon, si Jehova nga di na itudlo ang iyang ngalan. O mutong naa dayon sa Hebrehanon, gisplikar niya, mabasa sa 8:6 hangtod, versikulo 13. Nga naapod sa Jeremias, nga mao'y gikuhaag basihanan ni Apostol Pablo sa pag-explicar niya. Sa pagpadayag nila, nga kundi mo magtudlo sa ngalan sa atong Ginoong Jehova, unsa man di ang waliha ang inyong gimantala o gitudlo. Moingon des Pablo, ang ngalan sa atong Ginoong Kristo kay mao may sukod nga gibahin sa Dios kanamo. Nabay prueba na Brad Rome, kay basig
makaingon ang mga nagsunod kanato sa unaminaw karon diri sa Kidapawan o sa asa nga dapit parte sa Cotabato o sa Davao og naglantaw sa Facebook o sa YouTube og naglantaw kanato karon dinhi sa Power Radio Villanueva, Kabusis Power Radio. Basig makaingon sila Brad Romy, ila raman ang istorya, di man na mabasa sa Biblia. Nabagin sa Biblia Brad Romy o wala? Aduna gyud Brad Makarayo atong basahon dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 hangtod sa 14. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kung dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo. Sa Dios ingon nga sukod nga nagaabot diha kaniyo kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami gipaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang mayong balita may tungod kang Kristo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw na nga mo nang giingon nga ikaduhang hugna sa pagpangalagad. Kinsa ang nangalagad? Mga apostol sa atong Ginoong Kristo. Ikaduhang hugna sa pagwali. Kinsay giwali sa mga alagad sa ikaduhang panahon? Mao ang atong Ginoong Kristo. Ang ilang pagwali, dili sila magwali sa atong Ginoong Yuba, di pon magwali sa Espiritu Santo nga numan. Sukod lamang nga gibahin kanila sa Dios. Mao lamang ang ngalan sa atong Ginoong Kristo nga ilang gimantala sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Sa pagsulti ni Pablo, mo man tong gisulti pod gibasa pod ni Brad Richard kaganiha nga sa Efeso 2:20 ang titulo sa atong Ginoong Kristo bato sa pamag-ang sa nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang dakong pangutana sa ilang panahon nga pagpangalagad, pila ka hugna nga pagwali, nagwali sila si Moises, ang mga propeta sa ngalan sa atong Ginoong Hiyuba gikato. Nagtukod si Kristo na pod og katawhan, iglesia ni Kristo. Diin ang giwali maong atong Ginoong Kristo. Pila lang hugna nga pagwali. Pagwali sa mga katawang Israel sa ngalan sa Ginoong bagitagang utlanan o kinutuman. Pagwali naman sa mga apostoles sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Pila na kapagwali? Di ba duha na? Wali nga Hiyuba o wali nga Kristo. Mao ni atong nabasa. Pangutana duha naman. Ang dakong pangutana kini mao nganong duna pa may pagpamatuod sa mga ministro sa PBCN ug among giingon ikatulong hugna nga pagpangalagad kinira tungod kay si Pablo ang naglitok nga ang una pa nilang sa wala pa sila una tong panahon ang ilang giingon nga pagpangalagad ikaduha mauna po'y nagpaila o nagpahibalo nga duna na po'y kinutuban ang pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsay nagsulti? Si Apostol Pablo mismo. Basahon nato dire sa nakasulat sa Maayong Balita Biblia, Hiligaynon nga Biblia. Sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 hangtod 10 giingon sa nakasulat sa Biblia. Kay ang aton mga hiyas sa paghibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, andi himpit magataliwan. Masanag sa ginsiling ni Apostol Pablo na ang hiyas sa pagwali sang pulong sa Dios nga ara sa ila siling ni Pablo, hindi pa himpit. Bangod kay hindi himpit, siling ni Pablo magtaliwan o mawala. Sinong nagsiling? Si Apostol nga si Pablo. Pamangkot, ano bala ang ginsiling ni Pablo nga hindi himpit nga pagwali sang pulong sa Dios? Ito ang pamangkot nato. Ang sabat naman ni Pablo. Ari, basahon naton sa libro sa mga taga-Roma. Si Apostol Pablo ang nagsulat. Siling ni Pablo sa Roma 10:17. Basahon naton. At pamatian ninyo
mga nagsunod sa programa sa PBCM. 10:17 gani ang pagtuo nagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Ano ang ginsiling ni Apostol Pablo? Nga siling ni Pablo, pagwali sang pulong sa Dios nga hindi himpit kung ano ang pagwali nila sa pulong sa Dios. Amo ang pagwali nila sa aton Ginoong Hesukristo. Isiling ni Pablo, suno ni Pablo, magtaliwan. Buot sing ganon ni Apostol Pablo, ang pagwali nila sa aton Ginoong Hesukristo hindi magpadayon. Kato mauntat o mawala, siling ni Apostol nga si Pablo. Busa mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa, tinaw nga ang pagwali sa atong Ginoong Kristo katoy dili maigpapadayon o katoy bawala. Dili kami nagsulti ana, mutuo man mog sa dili, basta igo lang din nagbasa sa gisulti niya. Huna-huna kamo nga nagsunod sa among program, walay kaugalingon nga Biblia ang PBCM. Bisag nakatatak na lang, tatak PBCM diya sa Biblia, wala. Igo lang namo nga gipangbasa ang Biblia ug ang gisulti sa mga apostolis. Nigawas nga ang pagwali sa atong Ginoong Kristo mawala ug doon na pay mupuli nga hingpit nga wali nga dili po wali nga hiuba kay mawala man dili pod Kristo. Mao na ni karon. Timanaan nato ha, tulo kamatang, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tulo kamatang sa panahon ba? Tulo pod ka bato. Bato nga masiuba, batos pamag-ang mas Kristo, batong puti. Ang pangutana, maora ni. Kung mawala man ang wali sa atong Ginoong Kristo, ug dili may papadayon ang pagtudlo pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Yuba. Ang dakong pangutana, unsa mang matanga sa balita, ang mupuli sa wali sa atong Ginoong Kristo, walay lain. Mao ang wali nga Espiritu Santo. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia, Brad? Diyan? Aduna gid Brad Makarayo, ato ra masahon diri sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Og kaniya gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon hibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa dunay mga tao nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo. Walay katumanan kung walay magamit niya na. Ha? Pero pag doon na nagpaila, aduna na katumanan. Kinsaman ang katumanan, mga ministro sa PBCM, nga nagwali sa Espiritu Santo, sulid nga pagpamatuod, Biblia. Nakita ninyo nga nagsunod, o kamo naglantaw sa YouTube o sa Facebook karon. Kamo nga naminaw, diri sa Power Radio, sa Villanueva, Cabusis. O kamo nga nagsunod sa Teleradyo, sa Ronda FM, sa Kidapawan. Ang pangutana, gikan sa pagsugod hangtod karon, Biblia ang gigamit namo. Wala kami nagsulti nga mahulog og private interpretation. Unsa man? Kana bang kapitulo dila, bersikulo laway. Na kutobras istorya, walay suportar nga mga sitas nga gibasa. Yun ana nga sistema. Apangutana, kami ang katumanan nga nagwali sa Espiritu Santo. Pila ka wali? Wali nga Amahan, wali nga Anak, ug wali nga Espiritu Santo. Ang nagwali sa Amahan mauto ang mga katawang Israel ug ang ilang giwali ngalan ni Jehova ug kalakip ang titulo nga bato. Ang nagwali sa atong Ginoong Kristo, mga apostoles, kalakip na ang iyang titulo, batos pamagang. Ug ang nagwali sa Espiritu Santo, kami man, busa, among responsibilidad ang pagpaila. Kinsa ang katumanan? Walay ko kaulaw.
ang katumanan nga pagbag-o ngalan nga nakasulat sa batong puti diya sa pinadayag dos disiting gibasa ka ganiya walay lain divine Master Tomas di inyo sinyo manlimbawot man ang balibo ninyo dili man ninyo madawat pero sa tinuod lang para kanamo kana gyud ang matuod og mao kuna ang gisunod og hinungdan daghan ang nahimong nasakop sa PBCM kay nakasabot sa doktrina ug dili lamang kay kutob lang diha nganuman tungod kay ang pagtulon ang PBCM gitukod ni Master niya tong tuig 1967 na rehistro sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013 niadtong August 12, 1971. Makita ninyo sa screen diya sa Facebook ug sa YouTube. Busa ingon ni ana nga kini rehistrado ang pagtulon ang PBCM. Ang matag relihiyon do natay kagawasan kay gilatid na sa Philippine Constitution freedom of speech or freedom of religion. Article 3, Section 4 ug Section 5. Ingon ni ana nga sistema busa gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM. Ang purpose niya para magsangyaw sa Kristohanong pagtulunan ug unsa pa og gitawag nga paghatag og pagtabang medikal ug dental nga kana giparehistro ni Master para legal ang pagpanambal ni ana nga sistema. Mao po na hinungdan nga sa pagdoktrina ug sanatan sa pagtambal nangakabig ang uban nga mga nangamembro sa PBCM. Daghan sila ang mga nangakabig ingon ni ana nga sistema. Busa kana mao ang prueba nga ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo naa nga sila nabasa sa Biblia, Amahan, Anak, Espiritu Santo ug kanang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo nagkahiusa kana ang Amahan ug ang Anak nahiusa sa Espiritu Santo sa prueba ni anak Brad Gisrael. Niya Brad Macarayo naghiusa gyud ang Amahan ug Anak Brad Macarayo diha sa Espiritu Santo. Niya atong pamatud-an diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 sayang putnot gingon sa pagpahayag. Buot mohatag ang Amahan siyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos kanato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya sama nga ang Amahan ug Anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa ang Amahan ug Anak nahiusa diya sa Espiritu Santo. Nagkahiusa ang Amahan ug Anak nga ipadala ang Espiritu Santo puli sa atong Jesucristo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ani ang prueba Brad Macarayo basahan nato karon ang pulong sa Dios nga translation sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 gingon, apan yung makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan puli kanako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanan ng mga butang ug pagpahinumdum kaninyo sa tanan niya akong giingon kaninyo. Busa ipadala di ay sa Amahan ang Espiritu Santo puli sa atong Jesucristo ug ang atong Jesucristo sa mismo siya po'y nagpahayag nga ang Espiritu Santo usapod siya sa nagpadala ni ana sa ang pulong sa Dios nga translation unsay prueba ni ana Brad Richard. Nato mabasa sa pulong sa Dios nga sa Cebuano Brad Macarayo ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26 magaingon sa pagpahayag sa Biblia. Ingon dayon si Jesus, gipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa Amahan, siya mao ang magdadasig ug siya usab ang magasulti o magatudlo kan sa kamatuoran ug kon moabot na siya musulti siya mahitungod kanako. Bisag diha lang ta kutob gitin-aw na nga ang Espiritu Santo gipadala sa atong Ginoong Hesukristo. Pila na sila nagpadala, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mao bitaw nga niingon si Kristo ang magadawat kang bisan kinsa nga gipadala ni Kristo, nagdawat ni Kristo o nagdawat ni Kristo, nagdawat pod sa nagpadala sa atong Hesukristo. Juan 3:20. Mao man na ang nabasa nato sa Biblia. Brad, Jan atong tan-awon sa balaang kasulatan. Kung gipadala man ang Amahan, gipadala sa Amahan o sa Anak ang Espiritu Santo, alang sa unsa ba kana nga pagpadala sa Amahan, Brad Jan, para ba sa kalaglagan o para sa kaluwasan? Para gid kana sa kaluwasan Brad Macarayo. Ug ang prueba niya nato rang masahon diri sa The Passion Translation John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me, empower you to obey my command, and I will ask the Father, and He will give you another Savior,
the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world will not receive him because they can see him or know him, but you know him intimately because he remains with you and will live inside you. Kung sa ato pa Brad Makarayo sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong sugo, ug ako mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Balag di lang tataman Brad Makarayo, tinaw og litra por litra gyud nga ang Espiritu Santo manluluwas. O, busa man luluwas. Gipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan, ang nagpadala amahan ug ang anak, dili para sa kalaglagan, kundi dili para sa kaluwasan. Busa ingon ana ang kapalaran sa mga tao nga nangalagad sa Espiritu Santo. Doon na bagay pagpangalagad sa Espiritu Santo, Brad Jisrael? Doon na Brad Makarayo. Atong basahon diri sa King James Version sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 gingon sa pagpahayag sa balang sulatan. Apan karon gipagawas na kita gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadtos nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaan nga sinulat og kalagdaan. Kung usa kining espiritu nga diha kita mag-alagad ug magkinabuhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia gitawag na kini ug gitin-aw nga kining espiritu mao nga ang mugawas Espiritu Santo ug diha ta mag-alagad. Niya atong basahon sa pagpahayag. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. O, busa. Pagpangalagad sa Espiritu Santo bisan pa sa pagpangamuyo ug sa pagampo sa tanan nga nagpasakop sa relihiyong PBCM, sa mga bago pang namembro sa PBCM, dili na ingon nga nasayo sa pagpangalagad sa Espiritu Santo kay naay mabasa sa Biblia. O bisan pa sa pagampo nga gidawat, doon na gyoy pagampo nga nakasulat sa Biblia nga gipahinungod o ipahinungod sa Espiritu Santo. Sa prueba ni anak Brad Lloyd. Hani ang prueba Brad Makarayo, basa na to ang Judas Kapitulo 1 versikulo 20. Gingon, apan kamo mga hinigugma, kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuuhan. Pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. O busa dunay pagampo diha sa Espiritu Santo. Busa ang pagampo sa Espiritu Santo mao kana ang communication nato sa amahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Tungod kay ang amahan mo'y nagpadala sa Espiritu Santo, ang anak mo'y nagpadala sa Espiritu Santo. Alang sa kaluwasan, pag-abot sa adlaw sa katubsanan, o nga luwason ta sa Dios pinaagi, sa timbre sa Espiritu Santo diya sa Efeso 4:30, o diya sa Efeso 1, versikulo 13, matimbrihan ta alang sa kaluwasan, timbre sa Espiritu Santo pinaagi sa mayong balita. Kung sa matangas mayong balita, wali nga Espiritu Santo sa tagna sa unang Pedro 12. Maunay amo karong panglimbaso sa pagmantala o gibantayog ang balita sa Espiritu Santo aron among ikabantayog sa nagkalain-laing dapit aron ang mga tao mahibalo nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo pagampo alang sa katubsanan o sa kaluwasan sa tao dinhi sa kalibutan. Wala naman kami oras mga kaigalan ug mga kaigsunan. Gipanghinaot namo nga inyo nasabtan ang mga kamatuoran nga among ginapadangat diya kaninyo nga dunay pagpangalagad sa Espiritu Santo pagampo diya sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. O kami manghinaot nga inyo matimang-timba ang mga kamatuoran nga among gipadangat diya kaninyo aron sa ingon ni anak makahukom kamo nga pasakop o mag-alagad sa Espiritu Santo aron sa mag-iusa kita sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermogenes Macarayo, o guban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Richard Impidad. Kiniusab si Brother Robert John Maturan ni Piedad. Ug kaniusab si Brother Lloyd Badera. Kinusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Jisrael Macarayo kami ingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong gabi kanatong tanan.